Hinumdumi kinabuhi, adunay utlanan, walay usangan na sayod, kanus abawian. Good morning, good morning, good morning. Adlaw nga Miyerkules, Nobyembre 1, 2023. Kasagaran ka nato nagaselebrar sa All Saints Day o paghinumdom sa atong mga minahal sa kinabuhi nga naa na nagpahulay sa mga lubnganan. Kasagaran o uban ka nato magadala og mga presko nga bulak ngadto sa minteryo. Apan sa buhi pa ka, nagahatag ba ka og bulak? Uban usab ka nato nagadalag mga paborito nila nga pagkaon, sa buhi pa sila. Ang Biblia nagsulti nga ang abog plus gininhawa equals kalag nga may kinabuhi. Apan ang abog minus gininhawa equals kalag nga walay kinabuhi. O tawag kalag-kalag. Kay wala naman na sila senses. Dili naman sila makakita, dili na makapanimaho. O wala na. So, samtang buhi pa ang atong mga minahal sa kinabuhi, ato silang panggaon, ipakita ang atong paghigugma ngadto kanila. Magbuhat kitag maayo aron sa ikaduhang pagbanhaw sa pagbalik ni Kristo, maangko nato ang kinabuhi nga walay katapusan.